Ay, hello mga kalasanas, mga kapalowers, mayong adlaw, mayong gabi kinatong tanan, no? Kumusta? Adlaw da ay karong Sabado, no? Pizza 2 na sa buwan sa Mayo. Tuig 2026, dali na kayo ang buwan, no? Mga kalasanas, no? Mayo na siya, daghang pista. O karon ato ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. O sa dili pa din sa taon tayo ko no, sa akong author nga naa sa Cebu no, ni Lolong Pino. Salamat kayo sa pagsubaybay ko no, sa mga sugilanon. Ilabi na ning Tira de Luzon. Salamat kayo ko. Ganahan jud ka ano, nagdamaha. Thank you kayo no. O sa tanan nga nagsunod ang damaha no. Salamat kayo sa pagsubaybay mga ka-listeners no, mga ka-followers. O karon no, dito maglangan ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Part 18 na tanong mga ka-listeners no, part 18. Tira de Luzon. Ayaw paabutan nga masuko na ko og silutan ko niya ikaw. Makapila na kahigayon nga bilaong ko. Pero pakyas. Kanunay pakyas. Tungod kay gahi kag utar sila. Simberkwensa. Sir Maynard. Kapila ka hatagig pabor apan imuhang taras way pagkausap. Hawa ko'y angay usbon, Sir Maynard. Tungod kay tinuod ang gipakita na kumatasan. Wa ko magpakaroon ingnon. Dili ko plastic. Wa ko magplinlastic. Ako sa kumbahin, di na lang yun kumulalis tungod kay nakaila naman kayo ko sa imong batasan tal sila. Pero dili sa tanang higayon nga kini si Sopronio. Maoy mo adjust ni mo tar sila. Sir Maynard. Sagdi na lang, Senyor Minard. Taas pa man sabang lugway sa kumpailo. Ha! Sip-sip! Kabugiro nga Sopronio. Feeling victim ang tuntok. Yan na tar sila. Simberkwensa ka. Ayron paghilom, kitahiyon ko ng baba mo. Bisan no gipakita na sa talahuro ng Supremo ang kasuko ni ini nga tukang tal sila. Apan ang maldita mura lang gihapon si Ogwa lang. Dili na gyud mabangbang pa ang kinaiya ni Tarsila. Babay nga way kalipay. Sopronio! Supremo Minard. Bilib ko nimo. Kaya nakaya mong adjust ang kinaiya ni Tarsila. Kutob sa kong mahimo, senyor. Gibuhat ko nga magpailob. Aron wa na lay samok. Dakar, kumusta man ang akong itong nga iring? Nakakaonda ka, bisag wa ko dinis karang bay? Mao ba? Ang taon usap sa pinangga na akong iring ito. Pero believe ko sa ibong nga diskarte. Aron dili ka malunusan sa gutom. Ako, huot ako dugan. Kaya gipasakitan niya sa ko nila, Dakar. Gipalaom niya sa ko sawa. Habi na kung ako na yun mo ituno sa napiti po niyo, pero dili man di ay. Ikaw na kayo dili mo pasakit ako, Dakar. Ikaw na kayo makalipay na ako. Ayaw pagkumpiyansa sa imong mga lakaw diha sa sirad, Iho Jomari. Kay impluensyado ang mga antagonista. Minard. Sa akong pagpakisusi dito sa lungsod sa Alpaca, buhian na unta sa mga otoridad ang upat ka mga tao nga imong gipadako. Mau ba day, pa? Oo, Iho. Apan gibangilan ko dayon og nisaad nga ihinayon ang pag-inquest sa kasong illegal possession of firearms kanila. Trabaho naman to sa mga polis, pa. Kaya nasikop nila itong mga tawahan na pinaagi og checkpoint. Oo, Iho. O gabi mo, silang tanan pulos may mga tatak sa ilang pundok. Mga antagonista tong mga tawhana. Unsa, inyo kong pagkauson. Dili kay pag-ausun ra, kundili papaulion. Unsa, tinuod pa ka nagkisulti mo?
Makapauli ka na sa inyo aning adlaw. Hinaot pa unta nga nagsulti ka sa matuod. Mao ka na ang akong kapasalig kanimo, Attorney Rolayda. Salamat in town kung mao ka na. Gikasubo kayo nako ang nahitabo. Apan dili kinahanglan nga pig-utan ka. Hinaon, hatagan sa kagawasan nga mopili sa unsay mando sa kasing-kasing. O ka, Alok! Ongolok, oka. Salamat kay gituman gyud sa misteryoso ang iyang gisulti nga makapauli nako aning adlaw. Asa naman kaming dapita? Dili ko makakita kay tinaptapan ang akong mga mata. Malipay gito sila si Iha, Krisya o Brenda kung makita ko nilang mupauli. Salamat kay nahibalik na gid ka na mo. Ngaway daw tang nahitabo ni mo, Mami. Iha, Krisya. Kontakon ako si Brenna nga to sa eskwelahan, Ma'am. Akong sultihan nga ni anak ka. Tuwa pa day in town sa eskwelahan si Brenna. Yes, Ma'am. Kung gihantay mo eskwela. Bisan og sa huna-huna, wa na ginunta na ako ni Damahanga. Magkakita pa kita pag-usap, anak. Kisa pa giday nagdagit ni mo, ha? Og nganong ilang magatong gihimo? Nalipay ko nga nagabalik na di ay kadiha sa inyo, Rolayda. Salamat, Menard. Usman, may nailahan ka ba sa mga taong nagdagit ka mo? Wa gyud. Apan sila ang mga antagonista. Usa? Ganong nakaingon ka man nga sila mao ang antagonista, ha? Tugod kay dahisgutan man kada ang bahin sa pundo. Nakaila ka ba kinsay nangungo kanila? Wa, apan usa ka lalaki. Ug misteryoso siya, Menard. Usa? Mao kaday tinuod, Menard. Ay, pailahan na gyapon unya siya. Kung si kinsa magali siya, Rolayda. Giagni ko diya, apan giprangkahan ako siya. Di ay ba? Wagid ko'y nahimungawngan tungod kay giputos ang ilang mga naong sa matag higayon nga makikatubang sila nako, Menard. Magbayad yun niya silang gihimo kanimo. Wa madidoon sila gibuhat kadautan nako sud sa daghang mga adlaw nga gibilanggo ko nila. Wa ko kini ikahimuot. Wag yun, Rolayda. Kanus abag ka mabalik din sa syudad, ha, Menard? Nalipay sa kong way daw tang nahitabo ni mo, Tita Rolayda. Thank you, Iho Jo Marikay. Wasab ni mo pasagdi sila si Iha, Krisya ug Brenna tinisabay. Hala no, kinsayot ka nagdagit ni Ma'am Rolayda, sa? Kanaan dako ba kayong imbestigahonon, Maki? Kung si kinsa man gani sila. Ang ikasulti ra gyud nako nga dili ang ngayang buhatan sa ingon ang abogada. Kay buutang taon kaayo siya. Bitaw ng ingrasya, mao yun. Nakailag yung ko kang Ma'am Rolayda. Dili labad nga klasis tao kwartahan pero mapaubsanon. Nalipay yung taon kay Skrisha, nga nakauban na niya pagbalik ang iyong mami. Dong Jumari, kano sa mata mo balik sa Latiera? Dili ba karon, Maki? Mag-agad lang unya ko ni mo, dong. Tunaan pa na ako ang libro nga atong nakuha gikan sa usa sa mga sekretong lawak sa karaambay, Maki. Mao ba di ay Dong Jumari? Bisag dili ni mao ang basahon sa karaang kasaysayan nga akong gipangita. Pero interesting sab kining libro, ha? Dili ka na mao ang Biblia sa demonyo, dong. Maki. Ingon pa sa kong anhin lulubot yung dong. Nga puwaman ko no ang kulor sa cover sa gitaguang libro sa demonyo. Maki. Na, gilgigasad ka na basahon na dong, no? Mahadlok man sa taan, no? Uy. Kung tinuod man nga naa ka ng libro sa demonyo, Maki. Interesado sa kay ko nga mubasa na. Sa ato pa, tuan na ron sa ilang abogada. Tarsila. Gusto ginunta kay kung makatabang nila ni Miss Krisya og Pena. Pero nabalik naman sa ila si Ma'am Rolayda. Huwag yung pa ninyo tugti. Lisod o yunan tungod kay dili mo close og ni Miss Krisya.
Dili close. Mulalis ka ba hindi na, ha? Tarsila. Ay, dadi na lang. Subirbiya ka gyud. Sir Minard. Ikaw ba, hinay-hinay lagi sa imong sinultihan. Kung ang supremo na mao'y imong ikatubang Tarsila. Hilom! Okay. Hinay-hinay sa imong sinultihan, ha, Sofronio? Pusnag ka rin primero kumuktuta ka. Ha? Kagaan man imong kamot. Ayaw kong ipakaminos aron di ka makatina og dapat di ka na kupunyong. Nakasabot ka? Ha? Tarsila, Buisit ka! naanad ka na lang yun og panapat ako. Nisubra ka na. O saan mo lang kung mahinaya ka na gyud unya, ha? Senyor Minard, Mao nga hustora. Igo lang ang akong gitambag kini mo nga ayaw gyud. Ayaw padahan ha kay sa pahis yung kinaiya. senyor, Ayaw itugot ginapatan ang imong panit bisan sa usa ka babae. Nya laing tao alang kanimo. supremo. Way katungod si Tarsila. Kamo pasakit sa imong panit. Busa ayaw gyud padahan ha. Murag buutan kirakin kaayo ni anang bahina Sopronio. Salamat, Sir Minard. Ako kanang timan-an mga punga. Nala sige. Diya ikaw na punyong. Padayon lang, senyor. Gusto bayasap siya. Dili maayo nga padahanon si Tarsila sa iyang bati na kayong batasan o siyang pagdapat kanunay nako. Dili maayo kanang kagaan sa iyang kamot. Mauna ka to ang katapusang higayon. Nga mo dapat siya nako. Sa sunod, dili ko na yun siya katugutan. Abierto na ang karang pultahan sa usa sa mga lawak ning karang bahay. Usod ako, aron silhan kini pagbalik. Gusto ko lang makita pag-usab ang karaang mga butang sa kasaysayan. Nga giampingan pa sa akong mga katigo. Unang supremo, nga naakaroon sa suhod sa karaang lawak na gimong gallery sa mga butang sa kakaraanan. Pasagdan ko lang yun siya diha sa suhod. Agamping lang gid kanunay diha Tarsila. Brena, wala ka masuko na ko na eh. Wa man ko diha. Ayaw pagunahon na anak nga nasuko ko nimo. Brena, dahil gimingaw kay kunimo. Diha Tarsila. Karon nga maayo na ko ining ako operasyon. Mao tiguhaon ako musugot sa Sir Minard nga mubalik kong syudad. Hala, ayaw lang pug sa diha. Pagpakaayo lang una diha sa hingpit. Brena, Wa man kay angay kabalaran. Kay niya naman si Ma'am Rolaida. Nakauli naman. habi ni mo, makasuya kay maayo na mong kinagdan nga gipakita ng niya. Siyempre, gisuglian lang ako kaayo ang iyang kaayo sa garin ako diha. Dahil, Brenda, Kung magkita o niya na diha, gakson kiti ka pag-ayo. Igimingaw naman kaayo ko nimo. Punyo, naukay ang mga tao sa may tiilan sa dakong bukid sa Olympus. Kay bidagong guro ang yuta ug kalit lang nga may gibuga nga aso sa ibabaw nga bahin ini. Senyor Minard, lahi na sab kini timailan nga ang dakong bukid sa Olympus mahimong motipon sa yutang patag. Romeo! Tinuod yun tingali ang alamat nga ililawom niya ng dakong bukid sa Olympus. Mao ang nahanaw nga paraiso, ang Tierra del Sol. Yes, Punyong. Tinuod sa talang tinuod. Supremo Minard. Hapit na moabot ang propesiya nga gipanag na alang nining modernong panahon. Nagkaduol na ang panahon nga mabuksa na ug mapatimaw ang nahanaw nga dapit sa karaan. Ang Tierra del Sol. Wagi usang nga nagdahom nga mahimo ba di ay mabuhi ang patay na nga bulkan sa Olympus. Suma sigarang basahon sa akong mga apuhan nga Tierra del Sol. Maanindot ka paraiso apan naa kini buhing bulkan. Senyor Minard, Ang dakong bukid nga mitabon sa paraiso. Mahanaw sa pag-abot unya sa tukmang panahon. Ug ang paraiso puy-an sa mga alagad. Nga matuod nga nagbalaan ni talahurong agaw sa tano ni Lucifero Sulfatos. Supremo Minard. Swerte ka kayo, Sofronio. Kay makakita ka unya ug magpuyo sa giandam nga dapit
sa mga batuod nga magtutuo. Apan ang mga infidel, ang mga antagonista, ibalibag unya sila o gisalikway. Wah! Oh, ngolok uka. Oh, ngoloko ka. Arilok uka. Ariloko ka. Uy, punyo. Ala, linog. Nilinog ang yuta, Supremo Minard. Ayaw kadlok. Angay kitang malipay nini. Kay mauna kini ang sinyalis sa kadumanan sa propesiya. Mao pa di ay, Supremo. Gimbutan mo kining mahitabo. Oh, Diyos sa Diyos namo nga matuod. Lukpa ang kalibutan sa imong kahimayaan. Ug ang tanan nga nagalagad, ibayaw! Stop! Linog, stop! Patuusap sa Supremo ang linog. Pag-ingon niyang stop, mihunong sa kinidayon. Pagkatalag sa unong pagkakatingalahan ni Amy. Nakita na ni mo punyong. Mihunong na ang pagtayog sa yuta sa dihang akong gipahunong. Ako pa lang ang labing una sa mga disipulos nga gipakita mo nining maong milagro, Senyor Minard Buenavides. Sofronio. Talagsaon kaayo ang imong katakos ug abilidad, Supremo. Tungod kay anak ako niya. Anak ako ni Satano de Lucifero Solfatos. Nga mao'y gisanguna ni ini. Aron ablihan og puy-an ang nahanaw nga paraiso. Ang Tierra del Sol. Wa ako ipagduha-duha ni anak. Akong talahuron nga Supremo. Lakaw. Kuhaasitar sila og dad-a sa sikritong alampuanan sa silong aning karaang bayis mga Buenavides. Walad kita og hugot nga mga pag-ampo. Oh, Senyor Minard. Among talahurong agaon. Ania kami karon ning atubangan sa imong altar. Nagluhod og dinupa ang akong mga kamot. Agi og pagtahod sa balanon mo kayong rebulto. O ngulok. O ka. Sabat ka mo. O ngulok imak. Warap uka. Warap imak. Wamanirain. Wamanira duyang init. Nunga ubray tubasa kam ina. Nugaob yun, oya. Satano de Lucifero Solfatos. O ba di kami sa mo mga gimuhaton ning gabi sa dakong kapistahan sa Madles. Ayaw kami og pasagde. Warap uka ang inyong tubag. Warap imak yun, oya. Warap imak yun, oya. Talahurong Satano de Lucifero Solfatos. Oh, talahurong Satano de Lucifero Solfatos. Nagayukbo kami kanimo. Nagayukbo kami kanimo. Louder, louder. Nagayukbo kami kanimo. O Diyos namo nga matuod gayud nga gamahanan, gikan sa kinauyukan sa matuod nga bayon sa kalangitan. Lagbas na ngadto sa way kinutuban nga kangitngitan. Kami nagasimba kanimo, kanimo nagahimaya kanimo. Yukbuan ka namo sa tibok namong kinabuhi, kasing-kasing og kalag. O ngulok, o ka. O ngulok imak. Arilok uka. Arilok imak. My God, tuwa sa may lungsod sa Lachera ang epicenter sa linog nga magnitude 6.9, Miss Grisha. Obra na. Dagawas na yun ang mga timailhan nga ang dakong bukid sa Olympus mutipon sa yutang patag. Mami Rolaida. Mao kanay usa nga apil sa gipanagna nga propesiya ang dakong bukid sa Olympus. Sa ilawom niini na ang magtago ang usa ka maanindot kaayong paraiso nga nahanaw. Ang tierra ang alamat sa nahanaw nga dapit iya.
Ang paraiso sa yuta sa adlaw. Tinuod ang Tierra del Sol. Unsay mga pangitabo ka ang moabot inig patimaw na unya ang dapita, mami? Kalamidad. Tungod kay mo activate ang bulkan nga nahikatulog ug ang habog kaayong bukid sa Olympus. Mutipon sa yutang patag o posibleng mawa sa mapa ang lungsod sa La Tierra. Unsa? Apan ang mga pinili, may pwesto ng daan. Kay ang Tierra del Sol, dapit man sa mga pinili. Parehas gyud og sinultihan sila si Tito Menard ug ang akong mami Rolaida. Pero mas mituo ko kang Jo Marie. Siya ang akong reliable source ug ang akong fact checker. Wow! Thanks, Krisha. Nimo ra kit kumutuo ug nimo ra sa kumusali, Jo Marie. Nalipay ko nga nakabatian. Wa nalagi ka mo ari sa bahay. Ni anahinon si mami. Mana ko, kay nako'y pagigsultihan. Ha? Unsa man sana ha? Naaday may lakaw karon si Dong Maki, Dong Jomare. Oh, yaya. Maadto kas ilang Miss Krisya. Oh, ya. Aron magpaibaw niya nga mubalik ka sa Misimaki dito sa karaang bahay sa La Tierra. Oh. Dagkan ko guwa pagid mahuman dito, yaya. Aw, hinoon. Nauli naman ang abogada dong, si Ma'am Rolaida. Si Papa Menard, basin og magpabilin siya nga dito sa karaang bahay. Human masayod nga nauli na si Tita Rolaida. Basin sab og dili. Oh, ngano na kayo masakana, yaya? Tugod kay nangantibaya judo nga iyang papanubagon ang mga responsable sa pagdagit sa abogada. Aw, desisyon na unya kana niya. Ang posibilidad mao nga dili gyud kabiyaan ni Papa Menard ang La Tierra. Oo, kay tuaman dito ang nagunang sohor sa kaadunahan sa mga Benavides. Ang halapad og abunda kaayong plantasyon sa Cape de la Tierra. Gawas pagid niya na, yaya. May lain pag yung hinungdan. Ug kana, mao ang pinakasikretong bahin sa pamilya Benavides. Nga pipila na lang ang nahibaw nining panahon na, yaya. Dong Jomari. Ikaw, yaya, taw-taw damag ka nga nag-alaga dinhi kang Papa Menard. Unsay pinakadakong sikreto sa mga Benavides nga imong nasayran? Akuan. Wa, Dong Jomari. Nagtuo sila nga minus ra kaayo ko. Wa masayri sa mga panghitabo. Bahin sa kagahapon ug sa mga Benavides. Ang pinakadakong sikreto sa mga karaang Benavides mao ang pagmasakir nila sa pamilya Larena, sa bloodline sa mga Montera. Bangis ang katiguangan nga mga Benavides. Mga hakog sila, mga wa sila'y kaluoy. Giandam na ba nimo ang auto, Do Maki? Nanging grasya. Andam na gid kaayo. Mamisita man god si Dong Jomari sa ilahang Miss Krisya. Lagi, nanging grasya. Mauyod. Oy, ang pingi jud ang imuhang trabaho, ha? Kay buutan, baya kaayo ng agaw nimo, Do Maki. Bitaw, mauyod. Nanging grasya. Mauyod. Bitaw. Andam na ba ang auto? Oo, mauyod dong. Andam na ang auto dong. Ato na mi, yaya. Amping dinis bahay. Salamat, Dudong Jomari. Kamusab, amping kanunay. Nakita ko kang Dong Jomari ang kabuutan. Siya lang ang nailhan kong tarong sa kaliwat sa mga Benavides. Maayo na lang gani kay nituhog yun sukad pa sa linghod ni ining sa daputan. Ang maayong mga pagtulunan nga akong gitudlo kaniya. Gitudloan ko siya na magmahigugmaon sa iyang isikataw o mahadlokon sa Dios. Maki, palihog ko na sa naanda na itong parkinganan nining auto. Dong Jomari. Muhapit sa ko sa Basilica. Muduaw ko sa balaang batang Senyor Santo Niño. Nakahuman ang panagkot, Maki. Tana sa sud, aron, muhawak ta sa balaang bata o mo-offer sa ta o mga pagampo. Okay, dong. Unya, kumusta naman ang Open Bible nga di pwedeng ablihan, Dong Jomari? Ang puwang nga basahon, Maki.
usa ka authenticated nga kopya sa orihinal ni ining manuscript. Napil nini ang mga sinuwat ni Propeta Enoch. Gawa mapatik sa official Bible nato karon. Mao ba di ay, do? Mao na. Kung buot hunahon, kuwang ang Old Testament. Apan, kay makaguba man lagi sa pagtuo. Mo hinungdan nga, gitangtang kini, ugwa gid apila. Oh, mao ba di ay, do? May hinungdanon sab nga makatunan ka ng bahina. Sukwahi man o husto ang mga mensahe nga gihatag nini. Kay naman kita'y kalam sa paghuna-huna. Aron, mao'y mutibang-timbang niya ng tanan. Tuwa pa may appointment si Mami sa NBI. Aw, bahin siguro sa pagdagit niya, siya. Kay bisag gibuhian na siya sa iyang mga abductors, pero padayon man gihapon ang investigation bahin sa incident. Bitaw, hindi mahimo nga makwits lang ang mga kaso. Dili po na mahimo, no? Kidnapping with serious illegal detention is a criminal offense. Busa, angay lang nga manubag sa hukmanan ang mga tagsa. Gawas pa gyud ana, nakapatay sila duha sa among mga katabang nga mga babae. Sayang ang inyong pikas bahay nga, wa na gyud ninyo puy, no? Lain sa king puyan, uy. Namatyan ba yan na diha, duha pa gyud kang mga katabang. Ikaw di ay si Brina, ang pag-umangkunin ng Tarsila. Oh, ug ikaw sab si Maki? Ako si Maki, personal driver ni Dodong Jumari. Ang sud nga rin sa bahay, pag-snacks. Ay, salamat na lang kaayo. Busog pa sad ko. Anhila ko din maghungwat sa kong agaon. Napil gyud na ako unsa ka malipayon si Miss Krisha. Kun kauban niya si Chumari. Ingon ana gyud ay nang ma-inlove no. Dili na ko ikalimod na happy sa kaayo ko the moment nga kauban ako si BJ Sandivar. Pero dili na ko mahimo sa bakon si Tia Tarsila. Nabala ka kaayo ko sa posible unyang mahitabo na ako oras nga matuman ko sa akong gusto. Bahadlo ko. Hugot yun na ko ibawon ni Mabina. Nga dili ka yun mag-apil-apil anang uyab-uyab. Madautan ka doon yung mahitabo ni mo kumusupa ka na. Tiban ina. Gusto si ko makahuman sa akong pag-eskwela. Maugawag tangod yun ako sa akong nauna ang mag-uyab-uyab. Lula Marcusa, gisangpit ko karon ang imong espiritu nga taon-taon nang nahiluna sa imong kapahuayang dayon. Pawati ako, Lola Marcusa. Huros hangin. Kapuglaw. Kinsa kang niaron din eh. Kang kinsa kang espiritu. Hanggar kang apuha ka. Pupanangpit ka na ako. Uniyag tumagunti ka. Pupangutan na kagangkin sa kong espiritu ang niya. Alangan ako magsangpit ni mo sila. Hanggaw ka man ka ha? Pasaylo ako, Lola Marcosa. Ikaw naman di kini. Nagtuo magukong magpakita ka na ako. Magpakita yun? Aron imong sawayon? Lola Sadoy. Kahibaw ko, hinawayon kaayo kang hanggawa ka, oy. Lola. Why facial care sa laing kalibutan, day? Mao ba, Lola? Sulte, og unsay tuyo mo na ko. Pagdali, kay limitado ra kayo ang akong panahon. Lola Marcosa, usa ko buhaton arwadanin ako si Sir Minard nga ko agawon. Kandilang tapol. Maoy imong gikinahanglan nga gamiton. Kandilang tapol? Inausap na nako, ha, Lola? O kung sa silain pa anak kinahanglan nun, Lola? Ang usa ka servis sa kinan sa plantasyon. Sa kape ni La Tierra. Giato na ba din eh, Punyo? Oo, Senyor Minard. O tuwa na gani.
Mo'y gisakyan ni Tarsila nga mangumpra sa merkado. Kinsay nagmaniho sa sakyanan? Nganong di man ikaw? Si Jupiter ang driver sa plantasyon. Oh, sa sunod, ikaw ang mo drive. Kay si Jupiter, driver siya sa plantasyon, sa Cape de la Tierra. Oh, Supremo. Nakapalit ako sa kong tuyo ka kandilang tapol. Himuon ko ang ritual o niyang untupyod nga alas 12 sa tumang gabi. Ang tagdili ka ba o niya magsigi ko na huna na ko, Sir Miller? Sa sunod nga mangumpra ka, si Punyong mo isang pita, aron bumaniho sa sakyanan. Anong manangpit man ko ng punyong nga naamas Jupiter kung mo'y makadrive? Driver si Jupiter sa plantasyon, sa Cape de la Tierra. Oh, sa sunod. Punyong! Senyor Maynard! Mariga! Ano, senyor? Isali ko ni mo ka ng sakyanan nga gikas plantasyon sa Cape de la Tierra. Oh, senyor. Ayaw niyog sabok-sabok ka ang mga trabahante sa plantasyon sa Cape de la Tierra. Kaya may kaugalingon sab silang trabaho. Simperkwensa! Ala, sige. Pagbuot-buot, patar sila. Wiset! Kul na ko, Minard. Ako kalan. O pinaagi sa tapul ng mga kantila. I'm so sorry, Menard. Apan pakias ko sa pag-ilakon si kinsa ang akong mga abductors. It's okay. Dili ko makabasol ni mo niyan ang bahina. Salamat, Menard. Wa kita matumbok ng mga personalidad. Apan ang klaro og tataw, mao nga mga antagonista sila. Gusto ka ni anang pagkasultiha. Mga antagonista sila. Apan dili ug dili gyud ako nila madaa. Salamat kay wa gyud ka magpada. Kaya di maging malalis ang kamatuuran nga kita. Mao ang matuod. Nahibaw ka na gyud sa akong baruganan. Lahi ko kung ako na'y mulaban. Dili ko basta-basta na lang mutalikod. Ongolok. Uka. Ongolog oka. Arilok rakutin. Arilok rakutin. May mo kanunay ang iyang panalangin ong bidisyon. Dili ka niya pasagdan bisan unsang mga kalisdanan nga imong masugatan. Oh, may ipagutana di ay ko ni mo, Menard. Unsay ka na? Sigurado ka ba yun nga patay na si Varseno? Way malilong ning inyong supremo kung bahin na gani niya. Kaya dili akong mahimong ingon ini kung wa pa ko'y igong katakus o abilidad. Oh, Senyor Maynard. Simbergwinsa! Nigara, nagyudog maayo ka ng babayhan na Supremo. Babae nga way mudo, kanahan di kagaral! Ilahog na lang ka nato nas buhay ang babayhan na. Dili mo lamoy ang buhaya sa karni ni anang tarsala. Kaya nga naman, Supremo Maynard. Makalanag! Onsa? Dakar. Sakpan man. Pakyas naman sad ko. Das ko ang Supremo. Ikasabuan ko, Dakar. Pirmi na lang gina kong palpak sa tanan ako mga tinguha. Pirmi na lang yun. Wa na lang gina ko katungod nga magmalipayon. Ay, ginap ka, Dakar. Bukanit ko man nag-ungan na akong bugat. Ay, huy, Dakar. Ginlok pa kayo na, ha? Ikaw, Rona. Salamat kay kaya nga ni akang madayog na ako sa kagulanan nga buot mo hasmag na ako. Ipayon gidayon ko ni mo. Dakar. Amping intaon mo sa inyong biyahe, Dong Jomari.
Salamat, Yaya Ingrasya. Do maki Ngano nang ingrasya? Hinay-hinay lang taon sa pagmaniho sa sakyanan. Dili magdinalian. Oo nang, oy, mauyod. Mauyod, di magkia taon do maki. Oh, dili yun. Aha. Papayin niyo ang pagikan di ay. Diya sa mansyon. Oh, Paminard. Ah, okay. Magkita na niya diha sa karaang bahay pa. Sige iho. Bye. Ah, sige ba? Bye. Dong Jumari, di na mo balik sa syudad ang imong Papa Minard? Wa pa ko masayod unsay iyang mga plano karon, Baki. Oh, kinahibalik naman ko sa ila ang abogada. Gimingaw ka niya, no, Miss Grisha? Brenna, karon pa lang kani. Gibati naman ako ang kalaay. Ug ang kodo na ako. Gimingaw ko ni Jomari. Dali ba nga gisuportahan naman ni mo ang iyang personal nga misyon, Miss Grisha? Oo, pero di lang kit nagkakapugan na nga akong kaukalingon. Mingawon kit ko niya kung malayo siya na ako dugay. Ingon yun ana ang mahigog mano? Oo, no? Suwayi pa. Sugta si VJ Sandivar kung manguyab siya nimo. Ha? Wadi kuno ka makagusto tong tawhan na, Brenna. Miss Grisha. Hi, Dad. Peti, iho. Ako kita Facebook mo mga boss ba? Ikaw suod na sa papay, sinagop sa atol ni Lolaida. So lang kami manahigala ni Brina, Daddy. Hinaot ka na ni halakutop, ha? Ako baon sa imo. Ikaw tila pwede makikrelasyon sa babay. Ngan, Brina. Daddy Swami. Ako, Professor Swami. Ako ka na imo, tati. Pero, ako suko kon ikaw tuman sa imo gusto ba? Pinchi, ha? Unsa man ani, Dad, nga naman ko hilom nga pagbati sa suod akong higala nga si Brina. Kanapido ang parta ka na papati, ha? Ito ayaw supak aron ako ni lagot sa imo. Hatagi ko rason, Dad. Kana bug-akid nga rason. Kung nga mo supak ka man gyud. Kana papay, pag umbang ko sa tal sila. Kana siya, kana Brina, na atonglo, daba. Siya o niya hatag di bala sa imo ba? O posible hatag siya di bala sa ato negosyo, Pilipinas o sa abroad. Dad, please. Ayoko ko bidjahig sa maana. Basta, ako supakuyap ka sa Brina. No. Daddy Swami. Basta ikaw supak, ako imo amahan, ako na patay imo. Sangan sa kapatiran sa espiritual. Makahimo ka sa pagpatay na ako, Dad. Pilagi sa mercy killing. Kanakon, pangayo sa higayon. Mo ikaw, dire supak ha. Fidye, Sandibal. Anak di ay ni Professor Swami Sandivar ang batanon nga suod ni mong higala sa campus? Ma'am Rolida, si VJ Sandivar. Buutan kaayo siya. Salamat kung mao ka na. Ngawa di ay siya maliwat sa iyang amahang Chinoy nga labihang salbahisa. Ma'am Rolida. Istoryahon ko niya ang insik Bisaya nga si Professor Swami Sandivar. Nasayod ko kung unsa siya kasensitibo bahin sa babae nga halad unya alang sa umaabot nga katumanan sa propesiya. O kung mahimo, akong istoryahon ang batanong Sandivar gyud mismo. Gusto kong pagmalipayon ang kasing-kasing ni Brena sa dili pa iula ang iyang dugo o kaputli alang sa kapatiran, sa espiritual o sa kahimpitan sa propesiya. Yanong nanawag ka, ha? Usay akong ikalayat. Confirmed, anak sa insik Bisaya nga Professor Swami ang batanon nga suod karong higala sa halad. Kung mao, isalig ko kana kanimo, kanang bahina. Sige, kay may nahuna-hunaan na akong pamaagi, Menard. Inaot po unta nga dili mapakyas ang propesiya alang sa usa ka birhen nga halad sa espiritual. Ipasalig ko kada kanimo akong Supreme. Salamat, Rolaida. Giampingan ko ang halad. Nagmonitor ko sa tanan niyang mga lakaw ngadto ug ngani sa eskwelahan. Ubisan asa siya mulakaw. May relasyon na ba sila si Brina o ang batanong anak sa profesor? Suma pa ni Brenda nga suod lang
silang managhigala. Dili ko gusto og hasol. Ilabaw niya sa pag-abot sa hustong panahon. Maugyog ka na'y timan Attorney Rolaida Bascon. Dako kayong ikatabang nako. Ug sa kapatiran, ang abogada nga si Rolaida. Maong di kugyod siya buhian. Kasaligan kay siya. Ug siya na ang umaabot unya nga rayna sa bag-ong kalibutan. Ang paraiso nga mao ang yuta sa adlaw kun Tierra del Sur. Nalipay ko nga way daw utang nahitabo ka nimo, ma'am. Salamat, Ingrasya. May ipangutana ko nimo. Unsa ka na? Andam ka na ba? Andam sa unsa, Ma'am Rolaida. Makabao kag yung muda sa imong papel. Makabao kag mutago og sikreto. Mao kanay kabiliban ko nimo, Ingrasya Larena. Attorney Loretta, karang ikatutok sa ako, ha? Ikapasok ko sa ako, ha? Kay ngano? Naaba di ay rason aron masuko ko nimo Professor Suame, sir? Ikaw diretso sa imo toyo. Bahin kini sa imong uniko iho ug sa akong Brena. Ang halad. Attorney! May buot kang isulti? Sige. Una sa pagsulti, Professor Suami. Mahipa sa pidji sa tipar. Sa ako o di ko iho ba? Kay unsa baday ang bahin niya, ha? Unsa, Professor? Salamat sa pag-invite ni mo nako din Pita, ma'am. Dili na ko magpasikot-sikot pa yang Sandovar. Andam kong maminaw, Tony. Gigasulti ko na ang imong amahan, si Professor Suami. Ug nagdako ka kuno nga nasayod sa doktrina sa kapatiran sa espiritual. Oh, mo kini tinuod. So, wa malilong nimo ang mahitungod kang Brena. Si Brina og ang propesya nga sumaha pa sa nasayran kung gikan sa pagtulunan sa kapatiran sa espiritual. Doon ay koneksyon. Ug mamatay gyud unya siya sa gikatakdang ritual. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sukilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Tierra del Sur. O palihog ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.